happy birthday, happy birthday, Ashley Pearl. Happy first birthday, Ashley Pearl. Hehehe. Pakpak niya, happy birthday. Hi guys, good morning. Majong buntag natang tanan guys. Another day, another vlog na pod. So magkujog na pod ta guys sa mga another video. So for today's vlog guys is mo tumi karon sa Bunbun Beach. Okay? First birthday karon sa mga anak din guys. So ato man i-held nila didto. So mo tumi karon, ban si Kim Kim papa ako. So kaming tulo. Ang mga kuyas, ibili na mo guys kay delikado man ang motor. Kay gamatoy man ang motor dari na mo sa bengkag sa ligid. So amarang ibilin sila guys for the safety sa atang mga kuya. So ama silang ibilin dar ilas nanay. Sugot naman sila guys. Okay ra man nilang ibilin sila. Kay next time na raman nga mga ligo mi. Kujog sila. Sana man lagi hinoy mga motor dari sa mga kaso hangin na guys. Nay motor nga nag-driver mo di man dyan malikadyan nga mo inom kay bawo na lagi na nga naman sig matagay-tagay. So ata na naman sig ibilin paniguro gatang mga kuyas kay simbako ginuko tagay bawas mga kuan disgrasya nga. So guys, kita-kits ta dito sa beach. First birthday sa mga anak dito si Kim Kim maraming dadon na maradadon to isang salbabida nga unicorn. So kita-kits ta dito guys. See you there. Guys, abot na mi dari guys this beach. Ya, kadaghan ka tao. Lah, ginuko arang kadyo kahunas. So guys, diyan na Miss Bunbun Beach. Kaya dari man i-held ang birthday sa baby na guys. So, mansala tayo tumagpan. So, ito anag. Mindot ka so agad sang point guys. Diyan mga design. There's Kim Kim. Ida ni Kim Kim guys, agad sang unicorn. Gika ni Ate Josephine. Thank you so much ka Jote sa isang unicorn ni Kim Kim. Hindi. Bahan. Isang sakjan na ng Kim Kim. Excited na ka mo sa kayo rin eh? Ha? Nay. Wow, excited. Excited na ko na siya guys. Naisungay. Naisungay. Likod na ginama. Hadlikan di ay. Nga nang hadlikan man. Naman sungay. Mazo na yun kaya di. Arong di ka dauwan sa shark. Pura na nang yung isa kay control. Ito na kami ibabaw. Litson. Tibor gi kanog. Dubai. Ada kan sudah na? Ini rame dito ni. Bor. Ako'y tigtapos. Pinan ka buwan. Ako'y tigsud. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ashley Pearl. Happy first birthday, Ashley Pearl. Hehehe. Pakpak niya, picture mo, kasi mga picture, picture na nan. Okay. Papablessing na ta. Hello tay. Mayora. Okay, atong ibutan na sa mga presences sa itong labong makadagahon. Sit out. Hats off. Sang tanan. Kaya lang samahan sa anak at Espiritu Santo. Amen. Padalagin ni kami o Ginoo o pinigkalan ngayon mga pagkadawato. Happy birthday to you. Pagsalamat. Birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano guys? Pila na Kim Kim. Pila Kim, dali Kim. Pila.
Nara si birthday girl. Si baby Ashley. Happy birthday, baby. Ya kare, jadi kare. Nara sa kaon-taon. Hoy, pagsala mo. Ala, ganyan sir. Pastilan. Ay, si Kim. Ay, si Kim, gapila-pila ko nung pagsija. Asa makapila? Ato ka. Adi lang are, pila, jadi exit. Sukling sa mga bata pa namin yata. Kau. Ato ka, kau. Ato ka. Pila na nga mong bibi. Alam. Muna yung nag-birthday guys. Si Ashley Pearl. Dali na, dali. Thank you. Now. Ikuan na sila. Sila nga po yung maserve na. Nadiralog. Bichon ko magkuhan. Si Baby Boy. Bichon ko ng Baby Boy. Guys, naman na yung paliot ko niya. Alright. Dapat yung salad. Thank you. Dapat yung soft drinks. Impas na rin may UTI. So, dapat yung dagko. Pre, na dyan yung tubig. Malamig paliot ko guys. Nabusog ba ka? Nabusog ka. Nabusog ko. Yes, Kim guys ah. Hi Kim! Yes, Kim guys. Nagkuha-duwa na. Sa maligo na dyan sa taon. Kaya na ito to. Kanya-kanya na ng grupo guys. Narin guys, sarang ihatod ni Kim niya. Isang unicorn. Day! Nyara day! Yehey! Dali! Kato dito ka! Ato dali! Ato ka! Master dali! Yehey! Atos na tubig! Atos na tubig ka! Dali! Ato ko! Kato! Ato dapit! Unahan! Ana! Unahan pa! Yehey! Ito natin! Ito nang isak-sak sa unicorn! Grabe ka! Ka, Pastor! Yehey! Pila mo na to! Pila sa Kim gas kayo ipanghatag! Pastor! Dali ka! Dali! Dali ka! Ato na to! Lakaw! Balik. Besting ka sa Kim. Kim! Yehey! Ana Kim! Grabe Kim guys! Anong isak-sak yun yun! Mga naday! Mga unicorn! Wow, dahan na kasong tao guys ha. Nanaol. Tao pa yung duga. Ha? Dato, dapit be, sibog be. Kim, sibog ka. Kadali. Dato, nas Kim guys. Oh, nagkamang-kamang na. Dari ka dapit. Dari na, tukang. Yehey. Gajakit si Sakay arang inita. Grabe inita ka aso. Naniramas na ba? Kamang-kamang. Kamang ng imong unicorn na eh. Saksi day. Whoop, sako na. Natin kita unicorn ito na isaksan. La, grabe naghanag tao guys oh. Padumang god. Sa Sabado or naghanag tao dali niya. Say ka? Ha? Say? Wala ting isang unicorn ito naging bugno-bugno. Saksi Kim, ana sakay. La da. Sa Ika magkamang naman ani mo. Ha? Ika magkamang na. Magbulan na be? Day? Ha? Umahijos na. Papapaan. Yan natin. Amang baby unicorn. Ito na po na color. On. Yellow. Sige. Agaritin ka na hijos. Kaya siguro na ibuslo. Hijos man siya. Gakas be. Gakas na. Yehey! Woo! Manara ka! Tara, nabaw! Hadlok sisa! Hadlok mo sisa na to. Aramang nabawa guys, arang kajuka. Gunas! Kim! Pumbati Kim! Yehey! Open na Kim la. Open na. Wow! Isip masuday. Be? Wow! Nagharang candies. Ano ba ka? Okay. Ano pa games na? Panood ng sakog mga bata dyan na helmet. Mura nag-uwan. Mura na nag-uwan. Lagi rin nagbalik ron. Leo. Una na stem yellow.
Pas-pasan. Wala na, nagawag na kuwan. Unang promo, wala na eh. Absan. Oh! Magsako yung taas sa atin si Barbo. Magaling. Ngapsa na. Magiging ako, absan na. Minta ka na. Bago, kalimutan ka rin ka. Nakaw. Nagdagan. Bangko. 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 Nagdagan. Bang. Ini baragman. Last na rin, last na. Last. Last na rin. Nga ba dahil? Hala. Kaya na sa kaya nito. Yan na, dagko na, dagko. Dali. Oy, grabe ang kawa. Ala, mama na, wahiman. Wahingas. Bisa mana nih? Si Diding. Mati Ding. Si Ding. Dah. Dia nak makan daun. Lagi kian kak. Keras. Style naman, discount yung bayang ko nagigit-ligit. Kita asong tuloy. Tenggelan apa? Tenggelan. Boy! Dito, malas dito. Galas!
Sugod, nasa sugod, nasa sugod. Dapat. Klaro kaso na hawa na limpo. Stand down. Team. Nanay balos Kim Kim. Wow. Sabi yung susiling na isang balon. Kamu boto mana? Pati ding. Ala, nabilin. Ala. Ala. Ala, dali. Dagan. Wala naman mutulin. Ala. Wala ding. Ala. Wak na pinte. Wak yun, panahon-panahon na. Pintis makaluga. Na, mura. Dali, Pau. Dagan, Pau. Dali, Pau. Dagan. Dali. Bago, Pau. Ala, ginaw ko. Ano na? Dami kinuha yung bungay. Daya. Daya ito. Ada yang dalam. Dali, ikaw na rin. Ada ka nang discount na rin. Bago na kami ito. Dali, ito na kami. Sabi na, pinuray na bungay. Discount na rin. Sayaw ba, sayaw? Sayaw, muda ako. Facebook ko ba? Kena, bay. Wala, Sayaw, ha? Sayaw, bay. Sayaw. Hey! Ano mag-sounds? Ano mag-sounds? Wala, pintino mo. Ilaga ka na ito, hindi na. Isa naman. Wala. Wala, nagbuho na si Kim Kim, pastilan. Nagbuho na ka Kim. Saan naman nakatabay? Saan naman nakatabay na mas Kim Kim guys, pastilan. Wala rin mo dak niya, kaya nagibot tayo mong unicorn na to. Sam na kaw. Kaw. Sam na ka dali. Ha? Lia. Kilo, 200 dali. 200 lah. Pila na ka kilo ya?
Asa? Isa nang kuha na, tubutan. Oh. Di, lumos. Ato ta. Hey, go! Yehe! Ha? Kim! Elia! Yan, higda na guys, pastilan. Tuhog na ko na siya. Ginuuko na may batang na tuhog. Yan na guys, tuhog na batang gamay. Tuhog kami? Hala, ginuuko tuhog na guys. Tabay ni? Ha? Tabay? Tabay na daw. Tuhog na si Kim guys ha. Hala, tuhog na si Elia Kim. Nagjakit na kay grabing inita, pastilan. Lasam na la. Sam na. Oh, hala, na batu. Sam na ka. Ha? Dada na to. Sige. Grabe enjoy ang Kim guys. Mga kuyas waman kauban. Sunod na raman ang mga kuyas guys. Okay, di man masigos motor. Jahad nagpag yung mga driver kainom. Buong na si Kim maglangoy-langoy. Nahidyo sila maging sang unicorn. Ato papakaw. Napapa na. Kadali. Wala na. Ang garang Kim na. Do. Dah, grabe naghanap na kami guys Sabado manggod, grabe naghanap ka tao. Hala. Nano naman, mo naman. Ha? Talingawang Kim. Dah. Matunog ka sa naikot. Dah. Stilan. Samang ka? Elia, daga naman. Ada ka papa? Apa? Cak. Asal mo to? Hoy. Inday. Mau? Murah. Dan dagang-dagang itik gematoy. Ito na papa kau. Ito na papa dali. Kau. Adlo ka na po. Wah. Asa man ka? Elia. Awan na no? Ha? Tuwa na kuan man ha? Hijus. Katok. O unicorn ko na isa ha guys. Sa kan hijus man. Nabili nag-sleeper. Di na imo. Ikaw na, sige na, ligo na. Ligo na kayo. Atak dito. Tudo. Dali. Bebe. Ano tabay? Nagkasa kanong may nakpa. Nagkasa ba? Bye. Nalagay ati na. Okay. Nalagay ati to. Apo na guys, muli nami. Na may red horse. Balloons ni Kim. Bye guys, see you tomorrow.